dili gyud nimo mapunggan ang mga tawo ilami na gyud nga naglagot maayo ang mga tawo ni Marcos nga sa iyang pagpadakop ni Duterte unya iya gipadang ato sa dihig. Mo na nga ang mga kandidato nga gipang endorso ni Marcos damay yun. So karon mga par mayong adlaw pa natong tanan, so mag-react taning nahitabong rally ni Gwendolyn Garcia nga to sa Minglanilla mga par. Atol yun to sa kanang kabanhawan sa Minglanilla. Kung mingon gani tag kabanhawan, way lain mga par sa Minglanilla na kay diri sa Cebu way lain pinakasikat nga kabanhawan ang Minglanilla ra gyud mga par. So dito nag rally sila si Gwen ngadto nya kanang unsa sad ning mga tawo ngadto sa Minglanilla nga gi singgit-singgitan naman sad kuno si Gwen ngadto og kanang Duterte. So malaoy sad bayata kay kanang nagtinarong biya nagadto si Gwen ngadto nya tuwa sang singgit-singgitan sa nato ingon ana. Ato lang sad nang respetaran gud kay nanikamot sad bayo na si Gwen. Kung dili kaybaw kung daghan na karon ang dili ganahan ni Gwen kay tungod sa iyang pagsubay sa agiana ni Marcos mga par. Dili lang sad unta ingon anaon ba nga nang murag kanang sakit kina sa direo dugahan ni Gwen nga kanang mismo sa iyang atubangan ang mga supporters ni Duterte mo singgit-singgit og Duterte. Medyo kanang insulto kay sa imong part ba. Pero ang mga tao go dili masad gud mapukngan, dili gyud nimo mapunggan ang mga tao ilami na gyud nga naglagot maayo ang mga tao ni Marcos nga sa iyang pagpadakop ni Duterte unya iya gipadang ato sa dihig. Mo na nga ang mga kandidato nga gipang endorso ni Marcos damay yun bisan kinsa to nga abogado anong kandidato nga bisan maayo siya nga pagkakandidato pero nasa nahisakop sa alyansa tikyaob yun mga par. Mo nang ang alyansa karon kanang murag nakasabot ang ubang mga politiko nga to ba naghinay-hinay na og nang gawas. Una ni gawas si Amy Marcos, kadua si Villar nya nang nasa yung mga huhungiho nga si Pacquiao sad mo mukalas na pud sa kanang alyansa kay giendorso man ni Pacquiao ang mga kandidato sa PDP Laban. So kanang brag nang insulto kayo sa side sa alyansa nga wala gi-endorso ni Pacquiao ang iyang mga kauban ngadto sa alyansa. Unya didto siya nag-endorso sa kaatbang niya sa politika. Nya didto pagyud sa PDP Laban pagyud ang iyang gipang endorso. Nya kanang PDP Laban kontra pagyud kaayo na sa alyansa karon. Mo nang si Pacquiao nakasapot siguro ni si Pacquiao nga kung magpadayon siya diya sa alyansa di siya kadaog. Mo nang nakita siya paagi nga makakuha siya og nang simpatiya gikan sa mga supporters sa mga Duterte ba. Mo nang niaksyon siya karon og kanang lubad sa alyansa, gi-endorse niya ang mga kandidato sa pagkasenador sa team PDP Laban.